Nasikop na sa mga kapulisan ng suspetsado sa pagpapusil patay sa inila nga CEO sa Unitedhealth Group nga si Brian Thompson sumapa sa New York City officials sa nilabay nga Disyembre 9. Giilang suspek nga si Luigi Mangione, 26 anyos, na sikop human kini maispatan nga nagkaunsa sa fast food chain sa Altoona, Pennsylvania. Sumapa sa report nga nakuhaan si Mangione og usa ka pusil nga adunay 9mm nga bala o sa ka silencer US passport. Lakip na upat ka mga peke nga mga ID ug pangalan. Nasayran nga adunay kapungot ang maong suspek sa medical community tungod sa nahitabo sa miyembro ni inis pamilya nga nasakit nga posibleng usa sa mga anggulo nganong nahimo sa suspek ang krimen. Samtang ang mga kaila sa mga suspetsado nakurat sa mga balita tungod kinailan nila kini nga maayo sa klase, giila pa gani kini sa mga tunghaan tungod sa kamaayo ni ini nga estudyante. Usa sa mga gikonsidera nga anggulo nga adunay giagian ang suspek. Kinumduman nga gipusil patay ang maong CEO sa nilabay nga Disyembre 4 sa entrada sa New York Hilton Midtown Hotel sa Manhattan, New York. Ang Unitedhealth Group ang ilang nga ika-19 nga world's biggest company sa tuig 2024 sa Forbes. Samtang mausab kini ang ila nga ika-193 nga America's Best Companies o ika-272 sa listahan sa America's Dream Employers. IFM